Uy, uy, ano man na? Si Lula? Ha? Si Lula? Halo, bibi ni Lula. Ang langga ni Lula na. Hello, langga ni Lula. Ating, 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 ating. Smile, be? Smile. Smile langga ni Lula, be. Istorya daw ta, be? Kumusta man? Kumusta ang bibi ni Lula? Okay lang di ay. Ano manumbag man na? Ha? Kumusta ang langga ni Lola? Kugus ikaw ni Lola? Ali? Ako? Oh. Ta? Ali? Ali? Asa man da? Ha? Nang susong kumot? Nga? Ta? Mingaw na ni Lola? Mingaw na ang bibi? Mingaw na. Ha? Ang langga ni Lola? Langga. Langga ni Lola. Ha? Nano man na? Oh, unsa din na ang bata di ay? Unsa di ay na? Oh. Ngano di ay na ang bata? Man, pakuha ka ni Lola? O magpakugos ni Lola di ay na ang bibi di ay. O sige mo nagkalasa sa liog. Pakuha na ni Lola? Oh, Diyos noy. Naman sa layon si Lola. Hayag na. Ang bibi ni Lola. Palangga ni Lula. Hala, sarun? Ang sarun? Nanulig isda, be? Nanulig isda, no? Ha? Condition man ang lalab ni Lola, oy. Lalab na GD na ni Lola. Bibe. Ang bibi na GD na. Sige na. Kuha naman ka na imuhang cellphone. Bye-bye palangga ni Lola. Bye-bye. Bye-bye na. Ay! Imbis magbabay na smile. Bye-bye na ni Lola, be. Bye-bye na. Bye-bye na ni Lola. O, dili day magpababay na ka mag-smile man. Ha? Dili di ay? Oh, nagtabi na noon og maayo nga magbabay na si Lola. Ha? Magtabi na di. Unsa na ay? Dili man day pababayon si Lola di ay? Dili day pahawaon si Lola di ay? Mag-istorya pa di ay na din ay. Imbis magbabay na si Lola? Ha? Mag-istorya sa di ay ta? Love Lola. Bibi Gidi. Oh, babay na. Bye-bye. Bye-bye, kiss si Lola, be. Kiss Lola. Oh, magpagugos din ni Lola di ay. Bye-bye na, kaya hapit na malubat si Mama. No? Oh, sige na dyan na og tabi. Di na dyan magpababay. Ha? Bye-bye na, bye-bye. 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 Ay! Nilagyan na magpababay. Sige og tabi. Kiss si Lola, be. Kiss si Lola. Kiss si Lola, be. Kiss si Lola.
Love, love. Love, love, Lula, baby. Bye-bye, Lola. Love, love, bye-bye na. Bye-bye. Nababay na. Kay lubat na si mama. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye lang, Lula na. Bye-bye.